Yan guys, taga na bisita ni Lilin. Ug sila ni Mr. Gingayan og ni Dodoy. Iso ni Riri, nagtagay-tagay na sila. Daw kangayaan. Daw nag-order po sila Lilin og soft drinks. Daw Red Horse. Kay kusog ang ilim nun guys. Basta, fiesta, labi na gidog bugnaw. Daga nangita og bugnaw dinhi guys. Ikaduha ng kumpara na ni Lilin. Kusog yung ilim nun karon. Kay fiesta man. Doon ay namisita sa ngayan guys oh. Uyuan ni Riri. Daw sulod ta sa sulod. Kaya nangaon na sad sila. Mga kuana pagmangko ni Father. Daw ayaan po na namo. Daw Santa Mercy nag-edit-edit. Daw na bisita ni Lilin nga ila ng silingan sa una. Daw si Lilin naghukad pog spaghetti. Iyan ang ibayang ditong spaghetti guys. Santa Mercy na pingis na sa tulog. Daw ato tanawon ang kamuti kay panaluto. Mura na gyutwatan sa bisita guys ang kamuti. Kaya lami magud ang kamuti basta humba ang ipares. So ayan na kumpader nga na hubog. Wa na ang mata, wa na. Yan guys, dumating na sila ti Miami og ni Iba lang. Og ayan gibirahan niya si Iba kay yan ang ipakaon. Pwede gid sa ti Miami kaungit. Ya, kana nangaon guys samo ng mga igagaw. Ika na sa mintabon anak na ni Mama Inday ug di Papa Fredo nga kago. Ayan sila Iba mangaon na siguro na sila. Si Papa giungitan niya silang lang kagabi ira. Iyan ang kuanon kay silang lang pod maulit pod silang lang kay palahubog unos Papa pagkada pagkita hubog. Na manas Papa galambing-lambing pod sa iyang mga pagumangkon. Manas Papa makainom na ganina siya na. Ano lang yung pagdahom nga kanayang mata di maloy-loy. Naglambing-lambing na siya kalanglang. Ug mukaw na din kog spaghetti guys. Mukaw kog spaghetti. Reklamo si Mama sa spaghetti ni Lilin kay mura kuno kuan. Pero gituyo na ni Lilin nga niya butang og ketchup. Ang sauce ra gid yang gibutang ana. Manang kuan nagreklamo sa Mama yung Mama nganong luspad. Ituyo na ni Lilin nga inana na siya wala butang ketchup. Iya ring sauce yang gi kuan. So ayan mga untan nyo tanan guys sa spaghetti dahumba. Hi guys, ito nila ni Mother. Dahil kay mga bata. Natulog siguro. Wala sila klase sa auto. So mga bata rin ang nabilin. Tara ko din ikibili na na ito. Aman mama di mo di ay. Nesta. Lah. Agoy. Mga bulingit lagi mo. Nga nung mga bulingit man mo. Alam, si Ninin. Ba, nanayotek. Sugo-sugo kang ako. Nagsugo-sugo nga. Sugo sa kanan. Kasin. Sinagkuon. Kami takuon lang. Ikaw din sila. Ako ugas. Si Mimi lagi ng ugas. Na, ingon ra siya ako nga. Ako ra manghugas, ako ra maglungag, ako ra di. Siya ra magtrabaho. Ingon siya ako. Da. Nay ako dala spaghetti ang pagkaon mo sa spaghetti ang. Sige na. Di ka makawag spaghetti? Nanay, kuha kutsara. Oh, kuha kutsara. Ini menanak nai, tara. Unya na bagwa. Kay. Ay, kasi sak ako ani bigay. Tay ka lang ako ani. Kadala ko spaghetti guys. Nay ko spaghetti la Lili na may makaon sa mga bata. Plus Mimi di siya makaon na. Di ka makawag spaghetti di ay? Unsa yung sudan sa paniod to? Tuyo. Ugasin. Tuyo yung sudan? Oh, tuyo gasin. Pataka naman ka nga gibinlan man na ni Lola og sudan sila. Oh, tugmang tugi padala ni Lola.
Hotdog yung sudan sa odso? Ha? Uy, ito na mi. Dili na naon pagguba mi. Dili na naon pagbuak mi. Ano, suko-suko ka? Nanghugas si Mary Grace o sa plato. Lalo ni Mimi ng hugas di ay. Tarungan ninyo hugas ha. Daghan man akong gidala. Salo mo na. Tagay si Amay di ay. Amay! Kaon ka spaghetti, May? Na spaghetti to. Spaghetti. Kaon to spaghetti ka. Hi guys, may gabi eh. Mamilo ta sa itong nilabhan guys. Oh, kaya daghan na kaya itong nilabhan na ni Skatri nga nagkuan. Nangauga na. Nagdali mi di pagpangas kay nakoy daghan mga hinalay. So nangauga na ato ning pamiloon guys. Kay aron maplastar sa butanganan. Daghan kaya ni Skatri. May gani kay wala bundakan sa ulan. Igor gid mi nakaabot ni Doy nag-ulan dayon. So ato nang pamiloon guys. Si Mimi nagkatulog na. Nikaon na siya bahaw. Na may bahaw ginas buntag. So nagkaon din na siya. Ito din pampiloon. Ang mag-plaster. Karang bakas na dali guys. May gani ka lang nga ugatanan. Dali pangas gahapon. Ipanghalay ko ni kagahapon. Man siya na uga. Ganina kay init man kay ganina. So uga kay siya. Naging pagka may gani ka wala ulanan. Kaya kung naulanan pa, Jesus, wala kini. Balik kita sa una. Ang piloonan guys. Iwasin na dito sa ila mama. So, din na ako ipanguswasan. Abi na kung maglaho to itong ulan guys. Nagtindahaw rin di eh. Pag nablok rin ito siya. Kasi yan naglaw na din ng panigo. Ako lang yung panigipusan kay naman si Mimi.
Beda ka dito din ako ulam. Ano ako bag na? Terus katanya. Okay, pakai saja. Tekan isinya serilona guys, nadinan mo. Ano utol. Nagagmay na. Ate. Ay. Unsa man? Unsa day ka? Humanatag pamilo guys. So ang katong naladto mga sayna ni Rilona nga dili na niya ag igo. Akong ipamutang diha kay malapan na ni Mimi masuot pag magdako si Mimi. Kaya ni dako na pa si Rilona di na niya paigo guys. Kanida ni kang Rilona ni Dani dapit nga side. Kani kadoy-doy. Kani pod ka Mimi. Narapod amo na ni kaalan. Manang pilo. Ako na tabunan guys kay tugdunan sa iring.